Mayo nga premise, pasihuna nga kamong mga Katoliko, Catholic Faith Defenders, nagpamatuod gyud nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo dito sa Jerusalem. Unya, mao ni ang pangutana nga anindot mayong tubagon nga paghuman na kog tubag, basig dili kontento si Glenn, maka-follow up siya. Kay mo siya mga bugat pa nga pagsupak niya. Ang ako ra gyud, igo ko, igo ra gyud kong mo tubag sa baruganan sa Iglesia Katolika ug sa Biblia, pero dili ko mo retaliate, dili ko mo ingnon tato mo balitok og pangutana niya, di ko mo balitok pag-atake niya kay akong gitahod tanan mo sa kadire kay og mayo tantag balay ang bisita na to, ato ginang abi-abihon, dili kay nga po kanaog na niya. Ang akong katubag ini primero sa Biblia. Nasa Isaiah 55, Kapitulo 55, yes, versikulo 8. Ganingon ng Diyos, "Ang akong mga paagi, dili mao ang inyong paagi. Ang akong hunahuna, dili mao ang inyong hunahuna. Ang inyong hunahuna, dili mao akong hunahuna." Sa mao niya akong ibarugan. Nga di ko mangahas karon pagtubag, sumala sa akong hunahuna. Kini yung Ginoo, nga akong hunahuna, nga akong paagi. Ibaw, tang paagi sa Diyos, hunahuna sa Diyos. Sakto gina. Kita, on Roma 3:4, pasagdi nga ang Diyos may maminatudon. Kaya ang tao mamakak. Kanunay o panagsa, basta mamakak ang tao. Unya sa 28:13 sa Isayas, mingon ang Ginoo, "Mao ni ang inyong pagdawat sa pulong sa Dios. Madyutay dinhi, madyutay dito, usa ka linya dinhi, usa ka linya dito, ya usa ka lagda dinhi, usa ka lagda dito, madyutay dinhi, madyutay dito. In, mao ni inyong pagsikop sa balaang kasulatan. Usay mo hayang, usay mabali, pero doon na gyud makuha ninyo." Kini yung analogies Ginoo, pareha ni glitag ba? Ang glitag kag langgam, doon na kay ibutang nga paon. Ya gikaslayo pa mag iba i, i itsa na nimo mga paon. Gamay dito, gamay dito. Hangtod moabot dito. Pag abot sa litag, ato na mag, mag ato mag, ato na hinayak ang langgam pagtuktok, igo siya o makuha siya. O kalitan siya tingaling maigo iyang lawas, bali siya. So mao ni ang akong baruganan. Jutay dinhi, jutay dito. Buot ipasabot nga dili ko motubag so sa kalinya. Kun dili gikas Biblia, pero dili usa ka linya. Tungod sa gingos Ginoo, usa ka bahin dinhi, usa ka linya dinhi, usa ka linya, usa jutay dinhi, jutay dito. Una, basahon nato ang usa ka iglesia o usa ka Espiritu Santo. Meaning, wa magtukod ang Ginoo og daghang mga iglesia. Asa mabasa? Niya sa Efeso 4, versikulo 4. Mingon San Pablo, usa ra ka lawas nga mao iglesia ug usa ra ka Espiritu Santo. So, usa ra gyud. Efeso 5:23, mingon San Pablo, si Kristo ang ulo sa iglesia. Ang iglesia mo iyang lawas, ug ang iglesia iyang pagaluwason. So naa ang usa. Santa, naa sa Roma 11:16. Nga mingon San Pablo, kung ang gamot balaan, ang mga sanga balaan usab. Busa kung si Kristo balaan, ang iya sang simbahan nganlag balaan, dili sabton nga ang tanang mga tao di pulos balaan. Efeso Jeremias 5:26, mingon ang Ginoo, "Sa akong katawhan dunay daghang mga dili balaan." Jeremias 51:5, "Apan ako dili mobiya kanila." So na balaan. Ya Katolika, unsa man ang Katolika? Makailapon. Na sa Biblia na, if Isaiah 5, 56:7. Isaiah 56:7. Mingon ang Ginoo, "Ang akong balay," iglesia man eh, "paganganlan og alang sa tanang kanasuran." Nganong ang kanang balay gisgutan iglesia? 1 Timoteo 3:15. Ang balay mao ang iglesia sa Dios nga buhi. Ang balay mao ang iglesia sa Dios nga buhi. Usa ka iglesia. Nya, unsa ni siya? Unsa ingan? Isaiah 56:7, paganganlan kining alang sa tanang kanasuran. Oh, daang tugon mo na. Bago mang tugon na tukod. Tanaw na to na pa sa bagong tugon ng iyang iglesia paganganlan ug alang sa tanang kanasuran. Na na sa Biblia, San Marcos 11:17. Si Jesus mingon, "Ang akong balay, mo ni iglesia, alang sa tanang kanasuran." Nganlan ni balay sa pagampo kana building, pero ang balay gisgutan ni Kristo dili building, kundi mga tao nga mituo kaniya. Asa mabasa? Sa Roma 14:6. Nga mingon si San Pablo, Nangumusta ako sa iglesia nga na magtigom sa balay ni Priscilla. So kanang iglesia diha, dili na building, mga tao na. So paganganlan ug alang sa tanang kanasuran. Unsa may original niya na? Kanang iglesia nga gitukod ni Kristo, unsa may original nga ngan? Naa sa Biblia, naa sa Roma 16:23. Sa pinulungang Latin nag-ingon, oh, ako man ni sayon. "Gaius, hospes meus, salutat vos et universa ecclesia." Si Gayo, akong higala, nangumusta kaninyo ug ang Iglesia Universal. Unsa man ang universa? Basa sa dictionary. Catholic. Naa ba ng Catholics Biblia? Sa Grigo naa. Roma 9:31. Nga mingon San Pablo, "Himenon Ecclesia Catholic tes Iudaias kai Galilaias kai Samarias irinin ekinin oikodomoumene." Binisiya, ang iglesyang makailapon, latas sa Galilea, Samaria, o kini, magmalinaw kay diha man Espiritu Santo. So, unsang iglesia? Nganlan ug alang sa tanang kanasuran. Nya apostolika. Efeso 2:20, mingon San Pablo, "Gipatukod kamo, mga katawhan, sa patukuranan nga mao ang apostolis." Unsa na mga apostolis? Patukuranan. Pero ang patukuranan sa mga apostolis, si Kristo ang pangulong batos pamagang. Nya nganong narumana man? Nganong narumana man? Na sa 23:13, Roma 23:13, excuse me, 1 Corinto 23:13, mingon San Pablo, "Nakita nako si Jesus nga nabanhaw," mingon siya, "Dali, miduol ako." Og mingon siya, "Pablo," si Jesus mingon, "Pablo, maingon nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, muadto ka sa Roma." Ug pagkadto ni San Pablo sa Roma, Roma 1, 7 ngadto sa 8, makalilisa ang gipamatay nga mga Kristohanong Katoliko gipamatay. Unya, unsay puong diha? Ningon din si San Pablo, pastilan. Pagkadako sa pagtuo sa mga Kristiyanos din eh. Busan ingon siya, "Kamong taga Roma, tinawag sa Dios, pinili sa Dios, tinawag sa pagkasantos." Oy, Adolfo, amigo, ay saglagaw, tinawag sa pagkasantos, ang inyong pagtuo, imantala as tibuok kalibutan. Unsa ang pagtuo sa mga Kristiyanos dito sa Roma, imantala sa tibuok kalibutan. Mao nang usa, Santa, Katolika, Apostolika, Romana. Kini nga kung ibasa usa ba ka linya? Dili. Kani ang Ginoo nagbasa sa usa ka linya. Madyutay dinhi, madyutay dito. Usa ka linya dinhi, usa ka linya dito. So ako lang gituman ang gisugo sa Ginoo kanako. Busa nga atong pinangga si Glenn. Nangutana kung kanang Iglesia Katolika naa ba sa Biblia? Naa sa Biblia. Usa, Santa, Katolika, Apostolika. Pero usa ba ka linya ang basahon? Dili. Kung mulbasa ko usa ka linya, tiyaling padlungon ko sa Ginoo. Kinion Ginoo, dili sa na mabasa sa usa ka linya. Busa ang gisugo sa Ginoo, madyutay dinhi, madyutay dito. Ya imong sa papuhon, mao nang imong paghangop sa matuod nga pulong sa Dios. Mao na atong tubag sa may pangutana sa atong batanon nga higala si Dong Glenn. Ato ibalik kaniyang microphone kay doon na siya follow up, doon na siya atake. Way problema ha. Maka-atake bisag kinsa diri pero dili ko mobawas. Igor gyud kong mutubag sa kamatuoran. Okay. Ang akong pangutana, wa jud mo sentro ang iyang tubag. Ang akong pangutana, asa mabasa nga ang Santa Iglesia Apostolika Romana natukod niadtong 30 AD at 33 AD sa Roma? Mo ni ako pangutana. Saludo ko ni Glenn, kay muna akong ipaabot nga isunod niya. Kay akong gipasiuna tundaan ang principle or the way how shall I answer him. Ako lang gipasiuna to ganina. Nga unsaan ako siya pagtubag nga dili sa salang kalinya may tungod sa usa, Santa, Katolika, Apostolika Romana. Now, pila man katuig si Jesus nga nagwali? Sumala sa 1 Corinto 3, ano, Lucas 3, nagsugod siya gwali, 30 ang edad. Pila man katuig ang iyang pagwali dahil gipatay siya? 3 ka tuig. Busa 30, dungagan imog 3, 33. Busa mo na atol sa pagtukod niya. Paingon niya ni Pedro, "Ikaw Pedro, bato. O gibabaw ning bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Ang ganghaan sa Hades, impierno, dili makadaog kaniya." Busa kanang tuiga, hinapos na nga tuig sa iyang kinabuhi. A third year of his public life. Busa 33. Kay 30, dungagan nimo 3, 33. Unya, katapusan. Pero ang imong pangutana dong dili katapusan. Kana lang bahina akong tupagod isip katapusan. Naas kay ningon siya, prubahin ni Brad Sok nga naa ni sa referensya sa nasa sa referensya. Nasa niya man. Grolier's Encyclopedia o sa World Almanac, Book of Facts. Unahon na itong Grolier Encyclopedia. Unsay po, the Catholic Church is the divine society founded by Christ, endowed by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost. And this name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome, hence often called Roman Catholics. Binasayon ta na. Ang Iglesia Katolika matud pa sa ebidensya tinukod ni Kristo. O giyaning gipadadaan sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes, mao ni ang pundok nga dunay kadugtungan sa obispo sa Roma, mao ni ngadlan og Romano Katoliko. So naa, naitubag. Sa World Almanac and the Book of Facts, niya sa page 322, the origin or the founder, Catholic Church, the origin is, or the founder is Jesus Christ. So, ibaw ka ang encyclopedia? Ang encyclopedia dili na isuwat diha nga imaginary of a wise man. Doon nag-bibliography. Unsa na bibliography? Tinubdan. Di na nimo kuha. Gikan sa kasaysayan sa mga apostoles. Muna yung bibliography. Mao sag ang World Almanac and the Book of Facts. Wa man na ko mahulbot panduha ka Armadura Divina. Kini, mo ning Grolier Encyclopedia. Volume 5, page 106. Kini ang World Almanac. Kako nang ipaybaw, nga ingon nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Daghan ta mga igsuon dinhi. Dili sa nako i-address din ni Glenn. Daghan ta mga igsuon dinhi mga dili Katoliko mingon dili oy, dili si Kristo ang nagstukod sa Iglesia Katolika. Ningon ko, kung doon na kay ebidensya ni ana, Biblia o referensya, mobalhi mo guwa ko sa Katoliko. Kung doon na kay mabasa nga ang Iglesia Katolika tinukod lag tao. Yung sa naaman na sa history, si Constantino. Dong, sa ba ka kung sa tuigas Constantino? 280 to 333. Wa pa kay mataos Constantino, 34 na ka Santo Papa. Dugay nang natukod ang Iglesia Katolika. Sa unsang paagi nga siya nagtukod, nga diha naman ang Iglesia Katolika, wa pa kay siya matao. Ang iyang inahan si Elena, na santa magani nga Katoliko. So, by the way, ako natubag si Dong Glenn, pero sa ingon ako, nga mudawat siya og dili. Mahimo paagas pa siya, laing tubil sa tubig sa katarungan nga iyang ipugsay padung kanako. Ihatag nato balik ni Dong Glenn. Okay. So, follow-up na kong pangutana. Diri sa ilang mga libro, ako ni kinopya ha, kay wa ko kapalit og original ani. Sa Apostol Creed, Imprimatur, Archbishop, must be reference Socrates Villegas. The end of the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Sa matod pa, ang bisan sa katapusan sa Biblia kuno, di gyud nimo makit-an nga dunay ang simbahan nga Katoliko mabasa sa Biblia nga nag-refer nga usa na kasimbahan. Tinuod ba ni nga dili mabasa sa Biblia? Okay. Sa kasinugdanan, wa man ang anlig Katoliko. Muna nga at the onset of the Catholic Church, the year 100, year 200, wala pa nang anli. Pero ang diha sa hunahuna sa nagsulti ni anang o sa kapare nga ang kinaiya sa Iglesia Katolika, tinuod yun nga Katolika. Unsa man kahulugan sa Catholic, Catholic? Mukaylap man sa nagkanasura. Naa pa ng Iglesia Katolika sa Biblia, na. Asa mabasa? Buhat 9.31. Ako hinayon pagbasa, aron madungog ninyo ang word Ecclesia Catholis. Grigo man na, kuminisayon. Himenon Ecclesia Catholis tes. Judaias kay Galileas kay Samarias. Kanungong mo, Himenon Ecclesia Catholis. Matod pa San Pablo, Iglesia nga makailapon latas sa Judea, Galilea ug Samaria. So, na ang word Ecclesia Catholis. Mao na ang gingan kaysa nakakapla ka na San Ignacio sa Antioquia. Pero pagsulti niya, mga usa ka gatos 1,000 117. No, excuse me. 100 117. Mo'y paghatag niya ngan. Pero gi pahibaw na sa simbahan. Nga ang Simbahang Katoliko sa sinugdan, wa pangandig Katoliko. Pero ang iyang kinaiya, nasuwat na sa Biblia. Ah, balik ta ni Dong Glenn. Okay. Sunod pangutana nako, si Kristo, Hudiyo o Romano? Unsa man ang iyahang simbahan o relihiyon niya? Ang national, ang ingan na to grace, unsa ang pagkakaliwat ni Kristo, Hudiyo, Jewish man siya. Hudiyo man. Pero ang rilahan, ang iyang simbahan nga gitukod, wa niya nganling Iglesia Judaica. Nga iglesia lang sa mga Hudiyo. Matod pa ni Kristo, ang akong simbahan, paganganlan og alang sa tanang kanasuran. Asa mabasa? Naa sa San Marcos, Kapitulo 11, versikulo 17. Kay matud nimo, wala man hinganli ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Kining Iglesia sa Dios, haligi, buhig, patukuranas kamatuoran, dawaton ba nimo nga mao ni ang kamatuoran? Usbang po na. Kining Iglesia sa Dios, haligi, buhig, patukuranan sa kamatuoran, sumala sa 1 Timoteo 3:15. Dawaton ba nimo nga kini mao ang kamatuoran nga iglesia? Kanang haligi ug patukuranan sa kamatuoran, nana sa 1 Timoteo 3:15. Ang iglesia nagkahulugan og iglesia sa Dios nga buhi, haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Ang buot ipasabot niya na kanang iglesia ang haligi ug patukuranan sa kamatuoran kadtong gitukod ni Kristo nga ako nang gibasa. Duha ka dagkong referensya, World Almanac, The Book of Facts, unya ang Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 106. The Catholic Church is the church founded by Christ, endowed with the outpouring of the Holy Spirit. This name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome. Unsa ni? Ang Iglesia Katolika, tinukod ni Kristo, mao ni kadugtungan sa usa ka dalan nga mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. So na itubag. Kung sa pangutana ato nang natubag. Masin mangutana pa si Donglin og uban pang bugat nga pangutana, andam ko pagtubag. Ah, last na ko pangutana. Ah, kining bitaw ang inyong nay inyong libro nga nag-angkon nga si Kristo ba na nangutana og si Kristo ba Hudiyo, ah, ano, Romano, ang tubag, no. He was a Jew. Siya usa ka Hudiyo. Kung Hudiyo si Kristo, kay sa Galacia 5, si Kristo man ang ulo sa iglesia ug ang iyang lawas mao ang iglesia. Kung ang ulo Hudiyo apan ang lawas Romano, dili ba tulibagbag kana? Dili na tulibagbag. Tungod kay ang ulo nga mao si Kristo, dili iyang race, ang iyang kaliwatan Hudiya. Pero ang iyang pagtuo alang sa tanang kanasuran. Sa ibong ni Kristo, panglakaw kamo sa tanang kanasuran. Iwali ninyo ang akong may balita, o kadtong mutuog magpabunyag maluwas. O ang akong iglesia paganganlan og alang sa tanang kanasuran. Usa ang ulo, Hudiyo, pero ang iyang simbahan alang sa tanang kanasuran. Naa sa Biblia? Na. Naa sa Isaiah 54:14. Unsay ngaan sa Dios? Ang ngaan sa Dios pagaganlan siya Diyos alang sa tibuok kalibutan. O sa iyang simbahan alang sa tibuok kalibutan. Iglesia Katolis. Himinoon Iglesia Katolis. Iglesia Katolis, Iglesia mukaylap asa mabasa Buhat 9:31. Ah, salamat sa imong mga tubag, bisan og dili ko satisfied, imuha man inyuha man po ng pagtulunan, so dili na to pwede masupak kay inyuha man po na. Salamat. Salamat, salamat, Duglin, pero mo comment ako gamay sa mga isulti nga inyo ng pagtulunan. Dili ba na ako, dili ba na amo. Gikan sa Biblia. Wa ko mo prueba nga akong kugalingon nga kaalam. Gikan sa Biblia og referensya. Basta salamat kay Donglin, basta so kita. Kadaan hini mo sakada diri atake ta mas ginhawa kay motubag ra gyud ko og katarungan sa imong gipangutana. Pero di ko mahimog pangatarungan nga mo sumbalit pagpangutana ka nimo o kaha pag atake sa imong baruganan. No, I will not do that. Kay wa ko mo ni dinhi aron pag tandog o pagsiko sa ubang relihiyon. Apan nianhi ko dinhi aron tandugon ko sikon, jadi ko mobaos. Ang akong ibaos mo ra gyud ang kamatuoran kay pinangga ta mong tanan. O sa Naa pa man tay ganina si Adolf, kato si Adolf, nagdali ito kay ingon siya, "Ako'y una, Brad Sok." Iya pag-abot diri, diri na mas clean. Dito ko, dali, dali naglakaw kay gadali ito siya. Pero ayaw mo kabalaka, kamong ni aron din hibaw ko, nga ang uban niyo dili Katoliko. Naagyan mo'y katarungan nga dili Katoliko. Na mo'y katarungan nga di mo Katoliko. Kani na mo tinuod. Dili na mao ang gitukod ni Kristo. Ayaw kabalaka. Saka ako diri pasultihi ko ngano nga ang Iglesia Katolika dili tinuod. Maminaw ra ko. Yang musugot ka, mo pahayag ko. Kung di ka musugot ka, pamahayag ko, okay ra sad. Exempt sa ito pa. Pass. Oh. So, kinsa may mga igsoon nato ring mga dili Katoliko? Ha? Ang inyong pagsaka diri, mangutana, atake, sigo, dukol. Dili, dili, dili literal, ha? Sigo, dukol. Sa ato pa, kuan ba gyud ba? Sa ato pa, ingnon at sigo gyud ang paggamit sa gahom sa pulong nga mapanod ning Katoliko kay di ni tinuod. Sumala ninyo. Ako, mutubag lagi ko, pero di ko mubawas. Ma si Glenn, pila ka pangutana, iyang pangutana. Ako rin yung gitubag. Yari mo siya katapusan ng pangutana. Wa mo kumingog tapos na dong. Mahimong sumpay siya, pero ingon man siya tapos. Ato sa pupuhayon. Pero kamong naaliha, ha? Ayaw kalimot nga, welcome mo tanan. Ayaw mo pag kunahuna ingagnaog na kung giwiktan mo kunisok. O, ayaw pag kunahuna nga, ang akong tinuan diri Church of God, gipatiran man isok. No, I will not do that. Di ko gusto nga mopauli mo nga doon na mo'y gamayng gibati nga kahugos o ka kaligutgot nga nung nagpatuo si Sok nga mutubag lang sa iyang sa among pangutana niya mo kuan di ay nagdaday talinggap pagtigpas sa among pagtuo. No, si bako lang, si bako lang. Basta niya ra niya nilain diring igsoon na to dungaling ipaila sa ngaan lang, oh. Ako'y pangutana yo, Brad Sok. Kanibang kabahin sa 10% kay kani mga pastores, oh, di, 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 kinsa may gitagaag authority nga pakolektahon og 10%, ikanapulo, nga ihalad, ihatod dito sa templo sa Ginoo? Og mo niya ang pangutana, nabay mabasa nga kinsa gitagaag authority? Sa mga dong Edward. Oh, salamat, Edward. Oh. Ang akong tubaganan nasa Biblia. Nasa Malakias 3, 8 nga 2. Kinahanglan mohatag mo og ikapulo sa abot sa inyong yuta. Ug doon na mo'y napuo ka sakong bugas mais o sa kasako na lainon, kay kanapulo man na. Kung doon na mo'y 2,000 ka pesos, 200 pesos, ikapulo na, ayaw na gamita. Asa man ihatag? Na sa balaang kasulatan. Numeros 21:18. Ang tanan nga ikapulo ihatag sa pare nga Lebita nga naa sa templo. Kay kanang pare nga Lebita, wa na sila sweldo, wa na sila negosyo, wa sila mag-uuma o sa kanang ikapulo para sa mga pare nga Lebita. Mao ni tubag sa pangutana. Pero dili ko mo pasim sa pigad ha nga kanang atong mga pastor mga dili Katoliko ato nang tirahan kay ana, dili ko sumpay na kay malapas na ko nga akong panaan. Edward, mo na akong tubag sa pangutana. Ug na pa kay sunod tira riya. Kaning ikaduha ako pangutana kay itambangan mo ganiya. Pero wa gyud kalumpag sa akong baruganan. Gipangutanan ako sila. Kung kinsay gitagag authority, pastor o pare ba, nga pagsangyaw, nga may tungod sa kaalam sa Ginoo, kinsay at asa ka magpakisayod sa pare ba o pastor sa kaalam sa Ginoo? Edwards, sorry kayo, di ko katubangan ang pangutana. Kay mo tubangan ako, nalapas na na akong isaan ako. Nangyari ko diri ano pag paambit sa pagtulunan sa Iglesia Katolika. Pero di ko mubaid, saba, di ko mubaid og espada nga akong italinggap nga dili ni literal ha, nga akong ihapos sa mga dili Katoliko. Kanang imo rong pangutana, nag-agda ka nako pag dunay tira batok sa mga pastor o mga ministro laing reliyon. Dili ko kahimo ana. Kay malapas nako, mayatakan nako ang akong misyon pag diri. Kamulay atake, bisag unsay atake sa Katoliko, ako lang nang paminawon, akong tubagon, pero di ko mo sumbalik dasdas. Nya, gitudluan ko ni pag sumalik dasdas. Ayaw lang no, pahuway lang dito. Alright, so, tubag lang gusto mo tana, pero ayaw ko agdaha nga mo mo ang sunggo, sungguhan sa akong pana, padung diha ninyo, no. Ako lay panaa. Nya, tubag ra gyud ko. Basta na ko itubag, dili kay maghambog ko nga tubag ko na akong tanan, bisag wa niyo ipangutana. Wa magani ipangutana niya, tubag ko na noon. So, ay mo kalimot, ha? Unya, Glenn, katong imong isulti di ganina, igsuod na to sa DYHP. Amuli na si Glenn Nodong. Pero pablin ka nun, nindot ba ito imong pangutana? Serious kayo ba? Oh. Yeah, mayo gyud nga pangutana. Pero papamata, no, da, nan, doon na natay. Doon na pa tayo 10 minutos para sa open forum. Doon ay mga Katoliko diring doon na po'y kalibog, may musad, Katolikong mangutana. Pero primarily, kini atong mga brothers, mga non-Catholic brothers. Yara. Oh, ganidong. Oh, yara akong amigo. Oh. Yara. Oh. So, isulti lang imong ngandong, ay ang isulti imong tinuhuan. Ngan lang. Kuan, tawagan lang ko nog kuan George Ababa. George. Oh. Mangutana lang kog tulo ka pangutana. Sige, George. Oh. Kanang pag blessing sa sa Pope Francis sa mga bayot o bayot o la, babae babae, doktrina ba na sa simbahan? Eh kaduha ko pangutana, kanang misa karong binag-o, ang kanta mga Protestante nang ang kanta. Doktrina ba gyud na simbahan nga ang kanta sa Protestante mo'y kantahon sa misa? Og ikatulo na kong pangutana, gikan gitukod imo man kanang gilitok diri nga gikan sa 33 AD gitukod ang simbahan nga Katoliko. Gikan sa 30 AD hantod karon o na atong 1962 karon, hantod karon yan nila. Hantod karon wala ko magyutay kag yung ritual o formal ceremonial o o right diha sa simbahan Katoliko. Ay, diyan na dong. Supay na na. Mo igsoon, musod na ta sa DYHP RMN Tatak Cebu sa atong tulumanon pahayagan sa kamatuoran. So, oh, sige. Inilagog time na. Maigsoon mayong gabi niya ta sa atong pahayagan sa kamatuoran RMN Tatak Cebu. Unya, suod na ta sa atong usa ka taknang tulumanon nga nga atong tungong tuyo aron gyud pagpaambit, pagpadayag sa pagtulunan sa Iglesia Katolika, Catholic faith niya. Igo ra gyud nga kun duna mo'y mga pangutana o pagkapinan ninyo bug-at nga pakisusi o kaha dili mapugnan nga duna gyud mo'y mga pagsupak sa Iglesia Katolika, amo nang welcome on sa in English pa, amo nang dawaton, pero dinhi mo baos og atake o pag-atake sa inyong mga baruganan. Igo ra may mutubag, paambit sa inyong mga gipangutana. Pero sa dili pa, kining atong tulumanon na tukma sa usa ka pinulungan nga nangingon nga "No reason can be lasting when truth does not rule." Way pagkatarungan nga mulungtad. Kun wa sa kamatuoran ipasukan. Ang kamatuoran sa Dios mulungtad way katapusan. Nasa San Mateo 24:35, mahanaw ang langit ug yuta, apan ang akong mga puong di mahanaw. Ang akong puong kanunay mulatas sa walay katapusan. Mao na nga among giyukbuan ang maong prinsipyo nga ngatong mga pagtulunan sa Iglesia Katolika duna gyoy baruganan. 2 Tesalonica 2:15, ingon San Pablo, amo nang gipaybaw ninyo ang tamdanan sa pagpanudlo, ang apostolikanhong tradisyon ug ang balaang kasulatan. The apostolic tradition. And likewise, the Word of God, the Bible. Suot na, 2 Tesalonica 2:15. Pero sa dili pa ato siyang pasalamat, atong social concern sa Talisay City, Cebu, Philippines. Nga atong mayor diya mo, si Mayor Samsam Gullas, iya kugi kayo sa pagtabang sa makabus sa 22 ka barangay. Iyang giduaw, niya tumiaging adlaw dito siya sa Dumlog, ilabihang daghana sa mga services, dental, medical, nagkalalain mga serbisyo, panalitan duna tay sakit nga gibati, way bayad ang konsulta, way bayad ang tambal. Duna tay ngipon, gum na tong sakit kayo, mapaibot, way bayad. O mga serbisyo uban pa nga daghan kayo. May tungod sa inyong pagkonsulta sa mga yuta baron nga dunay conflict, dito sa ang mga abogado, dito sa ang mga nagalalay mga engineers nga motubag sa inyong mga pangutana. Way bayad. Salamat ni Mayor Samsam, ang iyang kapika si Ria Gullas, mausa ang Talisay, Minglanilla, San Fernando, Naga, Carcar, Sibonga, unom ka mga LGUs nga gilagaran ni Congresswoman Ria Gullas. Nga tanan nga madaan niya gikan sa kauluhan sa Congress padung sa unom ka mga LGU sa First District, iya yung gitabangan, labi na sa makabus sa dalegon sa ang buhat sa Congresswoman sa First District, Honorable Ria Gullas. Kaya apil na niya ana ang mga konsyales, ang atong buutan maligdong sad nga Vice Mayor, Vice Mayor Honorable Chuy Fernandez Aznar. Nga bulig kay siya sa mayor, mapopsanon, ug matinabangon sa kuyog sa mga councilors. Nga ako ning lagbitan aron madali ta sa pagpaminaw sa mga pangutana, ang mga councilors sama ni Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, ako ni pagumangkon, Danny Caballero, Kale Restauro, Ferdi Rabaya, Lester Daan, Lecto Bacaltos, ato ni Rocky Bass, o si Honorable Fee Ilana. Kining napu ka mga konsyales, kuyog sa mayor, kuyog sa vice mayor, sa mga proyekto nga angayan tabangan diya diha. Salamat. O ya, di tawag langan, ibalik na to. Una si Dong Aling Bacalso, nga atong organizer sa atong programa. Yang ato sang nakita nga way bias nga moderator, si Brad Dan Kugtas. Unya ato sa hatag ni Dong Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. Maayong gabi kanimo, maayong gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Kutob sa buton sa atong Sibya ni atong istasyon DYHP 612 sa dial sa atong mga radyo. Atong pasalamatan atong station manager, Attorney Rupil Fernandez Banyok, nga mihatag usa ka oras sa pagsangyaw sa pagtuong Katoliko, ang payagan sa kamatuoran. Ug labaw na magpasalamat ta sa venue nga atong gigamit karon, sa City Mayor sa Cebu City, Mayor Mike Rama. Maayong gabi sa tanan nga naghatag. Nya sa tanan nga naminaw karon, niya kini usa ka atong igsoon nga usa ka Katoliko pero traditionalist. Ato siyang dawaton sa iyang mga pangutana. Siya si Brother George Ababa. Akong balikon lang akong pangutana nga ang una, tulo ka pangutana nako. Ang una, kung kanang pag blessing sa papa sa mga babae babae lalaki, doktrina ba na? O kanang bagong misa sad karon, ang kanta diha mga Protestante nga kanta, doktrina ba na? Nya gikan sa 33 AD gaw sigon sa kunadunggan ni mga gitukod ang simbang Katoliko, wala pa ba gitay kaugalingong nga right o formal nga seremonyal o ritual diha sa simbahan Katoliko gikan atong 33 AD? Mao na na akong pangutana, Brad Sok. Daghang salamat. Salamat kay Dong George sa imong maayong nga pangutana. Ako na kadtong mga na dungog nato. Nga ang Santo Papa nag-blessing, nagpanalangin sa laki lalaki o babae o babae. Unya, doktrina ba na? Ang tubag na to, that is part of the doctrines of the Catholic Church. Some doctrines of the Catholic Church. O usa ni ana mao ang blessing nga pagpanalangin. Pero ato sa ipahinumdum kanunay nga dili na sakramento. Ang blessing mao lang sa pag tapion sa kamot sa ulo ba sa bata o sa bisan kinsang tao, uban ang mga matinguhaong pag-ampo sa Ginoo nga panalangina ning gi bendisyonan nga malayo sa mga disgrasya, malayo sa mga kadautan, nga magpabilin sila nga malagaron sa Dios. That is a blessing. Lain ng sakramento. Kanang matrimony, kanang marriage, one of the seven sacraments. Nga matod pa ni Kristo, usa ka lalaki mubiya siya nga amahan o ginahan, magigipon siyang asawa, o usa na sila, dili duha. Ang giusa sa Dios dili pagabuwagon og tao, kamatayon lang magbuwag kanila. O kanang usa ka lalaki nga minyo kinasal sa pare, mubiya og mangitag lain, nakapanapaw siya, mortal sin. Ang babae siyang gibiyaan, mangita sa laing bana, mortal sin. So balikon na to, ang blessing is not a sacrament. And sacrament, the meaning of sacrament is the external signs instituted by God that will give us grace. Sabi di siya pa, ang sakramento mao ang makita nga timaan nga si Kristo ginagtukod. Unya, ang maong pagtukod niya nimong sakramento, maghatag ka nato grasya sa kabalaan. Mao na, dili ang blessing is not a sacrament. Bosa may na nang inumduman kay basig kuno ata nga kung gibenisyon na na pare ang laki laki versus laki nga nakasal na sila, dili gyud, dili nakasal. Ang babae mo ipon og isig ka babae nya kinasal na sila tungod sa blessing, dili gyud. That is not, that is a lie. Ang mahimo niya na pagpamakak nga kana i-attribute na to nga kanang blessing usa ka sakramento, dili. Sunod nga pangutana sa atong pinanggang amigos George, mao ning kanang misa nga binag-o. Sa may misa nga binag-o. Ang atong Santos nga misa, lintunganay nga di mo usab essentially. Sa ato pa ang lintunganay nga bahin Santos nga misa, una, ang opertoryo, paghalad. Ikaduha, ang pagkonsagrasyon, konsagrasyon. Ikatuo, pagkalawat sa mahal nga lawas sa Ginoo. Mao ning tulo ka lintunganay nga bahin sa misa. The ofertory, paghalad. Unya dayon ang, well, doon ay mga pasiuna ni ana. Pero di atas lintunganay. Pasiuna mao pagpangandam sama sa paghinulsol, doon ay mga awit, mga readings of the epistles and the patriarchal or prophetical readings, then gospel, then ang sermon ug walis pare. Then magsugod din ng halad, opertoryo. So, kanang first part, preparasyon na na siya. Pero ang lintungan na sa misa, nga di gyud mo usab, opertoryo, konsagrasyon, pagkalawat sa mahal nga lawas sa Ginoo. So, sa pagsugod sa paghimo ni Kristo, pagsaulog Santos nga misa, mao ginang tulo. Niabot ang 300 ka tuig, 1000 ka tuig hangtod karon, wa gina mo usab. Mao na pangutana nga naa na may bagong misa. Kay kaniadto Latin naman, karon in English, Tinagalog, Binisaya, dili na lintungan na sa misa ang language. Nga nasa Canon Law page 289 nga ang pare makamisa kung siya tinuod nga pare nga giordinahan og makamisa siya sa bisan unsa nga pulong gamiton samtang nga ang iyang gigamit nga tamdanan aprobado sa Santo Papa. So mao na ang misa. Mao na ingon ta, talikod magud kaniadto sa mga tao gatubang sa altar. They are not really essentials of the Mass. Ang sinina as pare, mag-usap-usapan, dunay pink, dunay puti, dunay violet, dunay itom. That is not essential of the Mass. Usa gitubag na ko si George nga wa may bag-o diya Santos nga misa. Usa naman ang tamdanan sa Santos nga misa sa Simbahang Katoliko. So, kining sunod nga pangutana nga Kining mga awit pa. Nga dunay mga awit sa Santos nga misa nga di ay uncover or discovered nga kanta din na sa mga Protestante. Na ito tanawon. Kay ang usa ka kanta nga ang lintunganay o ang gigamit niya mga pangaliwpo ug pagampo, pagdaig sa Dios. Nganong dili man ta mo sunod og mayo na? Maingon nga sila sa nagsunod sa atong mga nindot nga mga awit. O sa kanang butang nga basta what is really true, what is pure, what is good, Filipos 4:8, unsay maayo, unsay matarong, unsay tinuod, unsay putli, dawata na. So palitan og maayo na. Dili supak sa kabubut-on sa Ginoo. Mohuwam sila sa atong awit. Ug kita san mohuwam silang awit. Nothing wrong with that. Kay pulos man tumong sa Dios. Unya, tuig 33 pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia, wa pa kitay formal nga tamdanan sa atong mga tulumanon sa simbahan. Doon na oy. Naa gyud. Mo na nga kanang mga butang nga i-qualify na to, the essential and the accidentals of the Mass. Ang essential sa misa, ayaw kalimot nga kinahanglan ang pare, tinuod nga pare, aron balido ang misa. Nya magsugod sa pagpangandam katong mga pagampo, pagbasa sa mga words from the patriarchs, prophets, and likewise the words of the apostles. Then katapusan nga reading mao ang ebanghelyo o may balita ni Kristo. So, mo na nga nagpadayon na. Unya, mo na katapusan niya ang pangutana. Wa pa tay tamdanan sa atong pagkakatoliko nga gitamod sa tibuok kalibutan? Doon na. Wala. Doon na. Di na malalis. Balik ta ni Brother Ling Bagalso. Daghang salamat, Brother Sok, sa imong patinaw sa pangutana sa usa ka atong igsoon nga usa ka Katoliko pero traditionalist, si Brother George Ababa. So sa dili patamgan to ato sa grade atong mga kaigsunan nga naminaw karon, labi na sa Paul Proppers, Esther Silvas, Brother Arman Fernandez nga naminaw karon sa Magaway, Talisay City, Cebu. Brother Sok, doon na sa follow-up questions. Atong dawaton pagbalik si Brother George Ababa. Doon ako'y follow-up question, diri lang sa katulo na kong pangutana. Ang kaning Canon 846, sabot aning canon, official ni announcement sa Papa gyud sa konsilyo. Nga niingon siya nga 846 canon official, dili ni canon luha, canon ra gyud siya, sabot official announcement sa Papa diya sa council, konsilyo gini nga dogmatic council. Ningon siya nga the ministers are to celebrate the sacrament according to their own right custom, establish our traditional Roman rite as our own right is belong to us as our sacred patrimony. Mangutana ko, Brother Sok, doon na ba yung official announcement, doon na ba canon o unsa nga canon sa number nga kining Novus Ordo Missae, bag-ong hanay sa misa, naa ni official announcement? Kay gitawag ni Novus Ordo Missae, tawag og bag-ong hanay sa misa. Doon na ba ni siya official announcement gikan sa Papa, unsa nga kaunsilyo, unsa nga number, unsa nga official canon? Mao na akong pangutana. Daghang salamat, Batsok, sa paghatag og higayon sa pangutana. Salamat kay George. Sa imong may pangutana nga imong gibase sa nganlan nimo og canon. The dogmatical canon. Wa ko ka bantay ng librohang imong gihisgutan. Granti nga naa na, no, nga dogmatical canon kay doon naman tay dogmatical council, mo nang the Council of Trent, the Great Council of Trent, mo nga nag ang iyang mga teachings pertaining to dogmatic and doctrines. Niya kanang ingon nimong kining formal canon niya ki ako nagigi suwat imong pangutana, George. Katapusan, balik-balik rin gamay dong kay kining unsay buot nimong ipasabot niya ng Novus Ordo. Kanang Novus Ordo kung nato ng Linatinon, bag-ong tamdanan. Amin mo ha, Novus, bago, Ordo, sa ito pa, something to be followed. So, new order. Ang mingon tag na by new order of the Mass? Nothing. Just the same, essentially, it will not be changed. Ang ofertoryo, konsegrasyon, ug pagkalawat. So kung doon ay mga gingon nga naigi, apil diya Santos nga misa, kung dili niya siya mutandog sa lintunganay, the essential parts of the Mass are offertory, the consecration, and communion. So doon ay preparatory pangandam katawag gisulti, prayer, songs, and then readings of the patriarchal or mga prophetical prophets writings, likewise the apostles' writing, basahon na, pero suman na na, Ebanghelyo ni gyud, minaw ta. That is very strong preparatory. But the essential parts, the offertory, ug kadtong konsegrasyon, pagkalawat. So, sa Novus Ordo, sa bagong order, just the same. Essentials are the same as tracing back of imong ibalik sa katapusang mga adlaw sa mga apostoles nga nagmisa, pareha ra gyud hangtod karon. Mo na nga Novus Ordo is a name, but the question is, there any change of that? Kanat mingon mo si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik kanhi naa magyapon na, pero niadtong unang mga misa wala na ibutang sa inon ta gibutangan karon nga bahin sa misa. Pero that is stated. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik kani, referring gyud na siya pagkatao. Kaya ang pagka-Diyos di man mamatay. Ang iyang pagka-Diyos di man mabanhaw, kaya man mamatay ang Diyos. Ang Diyos di man mobalik, kay siya naa sa tangna ng dapito sa katasan sa langit, niya siya everywhere. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik dinhi, referring to God, our Redeemer, who has the nature of man, nga naay namatay, naay nabanhaw, naay mobalik kare. Wala na tubag sa pangutana ni Dong George, so palihog lang doon ay mga kaigsunan na to nga mobalik diri, iyan kong ihatag ni Dong Aling pag welcome nila. Daghang salamat sa imong patinaw sa pangutana ni Brother George. Doon na pa kay follow up, Brother George? Oh, sige, una na to ihatag rin atong usa ka questioner. So si Brother George mobalik siyang pangutana. Nakoy diri sa kuan pangutana ko sa kalong basahon nga traditional Latin Tridentine Mass, the Mass canonized for all time by order of the Council of Trent through the Papal Bull Cuprimum by Pope Pius St. Pius V in 1570, for all the time. Naa pa ba gyapon ni misa diri sa arong simbahan nga mga simbahan sa mga diocese? Kay paggamit na for all the time, gigamit maghapon ni hantod karon dinhi sa atong dis Pilipinas, kay ang pagtukod sa Pilipinas, pagtukod sa simbahan sa Pilipinas, ang una yung misa mao ning traditional Tridentine Latin Mass. Amo atong timan-an, basig wa mo kahibaw. Pagtukod ko diri sa simbahan diri sa Pilipinas, ang una yung misa mao ng traditional Tridentine Latin Mass. Naa pa maghapon ni karon sa atong matag simbahan karon dinhi sa gikuptan sa mga archdiocese, sa mga kadagkuan sa simbahan? Mao na akong pangutana masuk kay for all the time man. Salamat kay George. Doon na may tingnan lang nato the standard order of the church. O muna akong basahon sa canon law. Excuse ya kay ako ning gipakli pa kay para mabasa na to. Okay, niya nasa page, yes, 169 pero paragraph 9 to 8. O mo niya ito basahon. Kining balihog record uling, di okay na. Ah, hayag na. Canon 928. The Eucharist celebration is to be carried out either in the Latin language or another language, provided the liturgical texts have been lawfully approved. So, pwede siya pa. Ang pwede siya ini nga ang Eucharistia, pagsaulog Santos nga Misa, gipadayon sa paggamit sa magamit ang pinulungang Latin o bisag unsang pinulungan sa kondisyon lang ang maong liturgical text, teksto liturhiko kining lawful. sa tubag aprubahan sa Santo Papa. So na gyapon, makamisa ang pare og Latin. Makamisa og dili Latin. Approve gyapon na. Pero ang imong ipasabot kang Pius, the Santos man ni, Pius the Fifth sa kisgutan niyang panahon. Dili wa sila mahinumdom nga si Pius Fifth mihimo og pahibaw nga giordin ako ning misa nga Latin. Bakit ni mahin sa may rason na na? Ang mga pare kani adto tuon yung labing minus 7 ka tuig sa Latin. Nga naman kay moabot ang panahon nga moadto sila sa Roma, dunay diskusyon, dunay lantugi dito, dili nila magamit ang pinulungang in English o Binisaya o Tagalog ba dito. Latin was the international, is international language of the church. Mo na ang misa sa palitag Negro ka, African, moari ka sa Sugbo, di ka mangitag nay misa di nga African dong. Wa. That's all Latin. And he can really read and follow the order of Latin Mass. May mo. Pero doon ay gisulti si Papa Pio Quinto, nga tingali inyo lang gilimtan tungod sa inyong ingnon to ka dasig nga pabilin gyud ang Latin. Masay buong ni Pope Pius, tingali wa mo kibaw, pero sultihan ta ka kay that is written, that is documented, ningon si Papa Pio. Doon na yung mga nasod sa kalibutan, labi na sa Asia, nga mga Katoliko, Roman Catholics, ang ilang misa gigamit sukad pa kaniadto pinulungan nila, lingwahe nila, dialect nila. Og moingon ako, padayuna na sila. Kay nakabansay la sila ni ana sa miagi nag 200 ka tuig. Usa hangtod karon padayon na sila sa dili pag misag Latin, their own language, and that is moral, legal, and valid. Wala pong sa Papa. Ya, kining mga igsoon nato ng uban mingon, Latin yun, Latin yun. Di man na tinuod din, dili na mo hinaa sa kasing-kasing gunahon na ni San Papa, Santo Papa, na Santos man siya, Papa Pio Quinto. Gibili na niyang daw mong dokumento. Nga mingon mo nga Latin na kay misa, no! Doon ay mga kaigsunan na to mga Roman Catholic priests nga sukat sa 2,000, ano, 200 katuig nagbisag ilang pinulungan. Padayon na na sila hangtod karon. Dili kay Latin lang. Di ba na, ang atong Ginoo nagmisa, ang iyang gigamit Aramaic or Hebrew. Dili Griego, dili Latin. Wahin na kay ng pong Latin, although Latin became one of the, yes, international language of the church kaniadto. Muna itong tubag church, ha? Ay nagkalimti. Tiyaligwa kakibaw, ana. Kay Papa Pio Quinto man na kanunay inyong hikutluon, Santos man na. Doon ay 200 katuig milabay. Nga doon ay mga Katoliko, Roman Catholic priest nga nagbisa sila ilang pinulungan. Papadayon na na sila. Ayaw balhinag Latin. O see, mando na niya. Nga naman, it is not Latin that really makes the Mass valid. Mo ni tinuod. Kay or else, o kanarang Latin nga misa mo ibalid, invalid itong misa ni Kristo. Invalid itong misa sa mga apostoles. Ngayon lang gigamit Hebrew-hanon, Hebrew language. Okay, balik tayo ni Dong Aling Bagalsaw. Daghang salamat, Brother Sok, sa imong patinaw sa pangutana. Unya niya mo balik nga mangutana, Brother Sok, atong dawaton ang entertainon si Brother Eduardo. So Brother Eduardo. Na ako yung pangutana yung Brad Sok, na may babasa sa Biblia nga ang templo sa Ginoo way larawan. Mo akong pangutana. Na ba'y mabasa sa Biblia nga ang templo sa Diyos way linilok nga larawan? Sa di pa ko matubag, ana, tuguti ko sa pagbaybaw nga dunay duha ka klase nga larawan. Dunay nga nag-idols, mga linilok nga larawan sa mga Diyos-Diyos, Baal, Belfior, Diana, Jupiter, uban pa. Niyo ni Ginoo, ayaw mo pagbuhat o ayaw mo pagluhod tubangan sa mga linilok nga larawan sa mga Diyos-Diyos. Kay kana sila dili tinuod. 1 Corinto 8:3. Niyo San Pablo, kana mga larawan sa mga Diyos-Diyos, di na tinuod. Kay wa may gilarawanan. Butang ta, larawan ni Moises, doon ay gilarawanan, kay doon ay buhi ni Moises. Larawan ni Elias, doon ay Buhi nga Elias nga pagkamatay niya gihimo og larawan. San Antonio, San Vicente, San Roque, San Ignacio de Loyola, Santa Teresa de Avila, Santa Catalina. Ang ilang mga larawan dunay buhi nga gilarawanan. So mao na ang gisugo sa Ginoo. Og naa ba na sa Biblia? Mao ni pangutana basig wa na sa Biblia. Na. Na sa Exodus kapitulo 25 versikulo 18 ngadto 22. Exodus 25 versikulo 18 ngadto 22. Mingon ng Diyos kang Moises, "Moises, pagpabuhat og linilok nga larawan sa mga kerubin kon anghel ug ibutang na masig kakilid sa altar kay naa ako diha. Moabot ang panahon nga ikaw magatubang sa maong altar ug makadungog kas kong tingog, di ka kakita kanako. Pero susiha sa altar, imo makita kinsa nagsulti." Mao to'y gipamuhong sa Ginoo. Mao nang naa sa Numero 7, versikulo 89, natol nga nadungog ni Moises ang tingog sa Dios, ya mao na ron. Tingog na yung Dios. Nya, madto ko sa altar, madto ko sa tabernacle. Pag-adto niya sa tabernacle, ka altar, na may duha ka kerubin katong gipabuhat sa Ginoo, mao may nagsulti. Ang tingog nila diha sa tunga sa duha ka kerubin, kay ang duha ka kerubin nagsulti. So their voice was between the two cherubims. Yang kerubin nagsulti. Mao dito ningon Ginoo, "Makadungog ka sa kong tingog, duula ng altar, kay mahibaw kag kinsa nagsulti. Akong nakigsulti kanimo, pero ang gigamit nako nga namulong sa akong mga pulong, kerubin." So, mao na ningon ang Ginoo. Asa mabasa na sa Book of Wisdom? Basahon sa Wisdom chapter 6 verse 10. Ganingon ang Ginoo, ang mga butang nga sagrado gamita sa sagrado nga paagi. Kung ang mga butang nga sagrado inyong gamiton sa sagrado nga paagi, sa balaan nga paagi, mabalaan sad mo. See? Mga larawan sa kerubin, altar, ato nang hatagan og pagtahod. Kay kung dunay mo tahod ana, kastiguhon sa Ginoo. Nasa Biblia na. Nasa Ezekiel 28:18. Nga mingon ang Ginoo, "Kadtong magpasipala sa akong mga butang nga sagrado, silutan ko sila." Kung hitabo man gyud. Sa may nitabo. Kadtong kahon, kadtong altar. The Holy Tabernacle, gikawat sa mga Bethshemeses, mga tao na dool sa Egypt. Ang unsay gihimo nila ni atong kahon, ug atong duha ka larawan sa kerubin, ang kahon, sud ang balaang gitkulit sa Ginoo siyang tudlo ang napuo kasugo sa Dios. Ang balaang salin sa mana nga gipauwan sa Ginoo. Pila ka adlaw? 40 ka adlaw? No, 40 years. Gipakaon sa Ginoo pinaagis tinapay gikan sa langit. Ang sobra gibutang sa balaang kahon. Aron paghinumdom that our God is good God, a provider. Nga naman, latas sa Israel, sa disyerto, 40 ka tuig. Sa may ilang kanon dito, may maluto dito. Sa may tubig dito. So, gibuhi sila sa Ginoo. Matag panahon nga sila, uhawon kay tubig, gunit din si Moises sa sungko ni Aaron. Ang bato nga nagsunod kanila. Hapak ni Moises, liki ang bato. Buhagay ang tubig nga way undang-undang hangtod mahuman ang ilang pagtigom sa tubig. Mao na sagrado. Gibugal-bugalan sa mga Bethshemeses. Unsa nitabo? 50 mil 70 nangamatay. It became epidemic. 50 mil, 70 ka mga taong namatay. Mga sakop sa nasod sa Bethshemes o lungsod sa Bethshemes. Nga naman, ilang gibugal-bugalan ang sagrado nga butang sa Ginoo. By the way, asa man na mabasa? 1 Samuel 6:19. 1 Samuel, unang sulat ni Samuel, Kapitulo 6, versikulo 19. Makalilisan, makalilisan. Ang ilang pagpasipala, ilang giludan, patira nila ang balaang kahon, mibunga og kadautan. 60 mil, 50 mil, 70 ka mga tawo nga matay. Niya gikuhat, gikawat sa mga Pilistihanon, gihubagan tanan nilang sampot. Ang mga tanom nila gipangaon sa ilaga. Ang ilang mga mananap nangamatay sa piste. Kalilisang, kalilisang. Muna niingon ang mga pangulo sa Pilistihanon, "Iuli tana." Og sa dihang giuli nila ngadto sa utlanan sa Israel og sa Filistihanon, Philistines, nawa ang hubag sa sampol. Balik ang mga tanom pagkabuhi, ilang mga hayop nangabuhi pag-usap. Tanawa ra, nga dili gusto nga ang Ginoo among-amongan ang iyang mga balaan, nga butang sagrado. Na sa Biblia, kinsa na ang among-among? Salmo 74, versikulo 4 ngadto sa 9. "Ang akong makaaway magdaag maso, martilyo, dugmukon nilang akong kinulit nga larawan. Diya sa akong templo, sunugon nilang akong balaang simbolo, sila akong makaaway." Tawo na, kanada mo dugmok sa mga larawan sa balaan, kaaway na sa Ginoo. Silutan na sa Ginoo. O sa may rigugma kong igsoon, natubag na itong pangutana. Nga dunay duha ka klase sa larawan, larawan sa mga Diyos Diyos, o larawan sa mga balaan. Unsay buhaton nato sa larawan sa mga balaan? Kung magatubang tani ana, ayaw ihunong imong pagampo diya sa larawan. Dito sa gilarawanan. Nana sa Catechism of the Catholic Church, chapter, I mean, numero 12, 32. So naa na sa atong doktrina nga kung magampo ta, magatubang tag larawan, dili mo hunong atong pagampo kutob sa larawan, ipalahos na to sa gilarawanan nga maong Dios o ang mga santos. Ya, balik ta ni Brad Aling Bagalso. Daghang salamat, Brother Sok. Doon na gyapon siya pangutana. So, clarification yapon ni siyang sunod nga pangutana, Brother Sok, si Eduardo. Naa pa ko'y pangutana kaning kabahin sa pamisa. Duna ba'y authority ang pare nga sumbungan sa imong mga sala? Palihog og tubag, Brad Sok. Sa Mayong Balita Biblia edition 1981, Ecclesiastes 5:6. Biblia, Mayong Balita Biblia edition 1981. Ecclesiastes 5:6. Unsay puong diha? Kung ikaw naglibog sa imong sala, isugid ka na sa pare sa Dios. Kung ikaw naglibog may tungod sa imong sala, isugid ka na sa pare sa Dios. Asa isugid nga to sa pare sa Dios? Pero duna ba tayo mabasa nga kining pagkumpisal sa daan ng tukod? Na, sa Josue Kapitulo 7, 18-19. Si Akan, kinsa man ni si Akan? Usa ka pinilan sa gingharian. Pero nang hilabot siya sa mga tila, mga panapton nga dili iya, ug nasuko si Josue, ang labaw nga pare. Pare ba na si Josue? Nasa Zacarias 3, Kapitulo 1. Si Josue, labaw nga pare. Anak ni Nun, na nasa Josue, Kapitulo 1, versikulo 1. Si Josue, anak ni Nun, mao ni ang labaw nga pare. Ngayon sa ibuong ni Josue ang labang pare nga ni Akan, "Akan, nakasaka ka. Sultihi ang Diyos sa imong sala, pero nganhi isugid ka nako. Anhi ikumpisal ka nako ang imong nga sa." O tanawa, kinsa si Josue? Labang nga pare. Kinsa si Akan? Nakalapas sa pagpangawat. O naa ba na sa Bagong Tugon nga kita gihatagag mga pare? Gihatagag gahom sa Ginoo pagpasaylo sa. Na. Na. Na San Juan 20, versikulo 22, 23. O gitikom ni Jesus, wa pa siya mugikan padung sa langit, ang mga tinun-an niya. Kana sa 1 Pedro 2:9, ang mga apostoles, mga pare. O mingon si Jesus sa iyang mga pare, "Dawata ang Espiritu Santo." Receive the Holy Spirit. Whatsoever sins you have forgiven, they are forgiven. Whatsoever sins you retain, they are retained. Mihuyop si Jesus ngadto sa mga pare og mingon, "Dawata ang Espiritu Santo ang gahom. O bisag kinsang sala nga inyong gipasaylo, na pasaylo na. O bisag kinsang sala nga wa niyo pasayloa, wa sad mapasaylo." Pangutana, duna ba tayo mabasa nga kung dunay mga kakulian sa atong pamilya, masakiton ba, mutawag tag pare? Na. Na Santiago 5, 14 ngadto 15. "Duna ba nagmasakiton diha kaninyo? Tawga ang pare sa iglesia. Ug ang pare sa iglesia magampo para sa masakiton. Ug ang pare diha sa iglesia modihog og lana sa masakiton. Og pagkumpisalay kamo usag-usa." Wala magpasabot nga ang mga tao dito sa balay mo kumpisal ang pare ngadto kanila. Dili, dili lang kadtong masakiton. Hantod tong mga buhi nga nagatiman sa masakiton makakumpisal sa. Naa gyud. Santiago Kapitulo 4, versikulo 14, 15 ngadto 17. Kaya ang pag-ampo sa taong matarong ug buutan dunggod sa Dios. O sa mga hinigugma kong mga igsoon, pangutana ni Brother Edward, kung duna ba'y mga tao nga gipilan sa Ginoo, gitagan niya gahom pagpasaylo, duna. Ug duna ba'y kumpisal bisan sa daang tugon, duna. Ug duna ba'y kumpisal sa bagong tugon, naa sa. Kay tawgan ninyo. Ang pari sa iglesia kung dunay nagmasakiton. Aron ang pari mo ampo sa masakiton. Mudihok og lana sa ngalan sa Ginoo. Og magkumpisalay kamo usag-usa. Dili sabton nga pare magkumpisal sa tagbalay, kumpisal sa nanay dito sa balay. Sila sa magkumpisal nga sa pare. Kung iyang ipakumpisal ang masakiton, iapil sa mga buhi. Mao kana atong tubag ni Brad Jor, ni Brad Edward. Salamat kayo. Balik ta ni Brad Aling Bacalso. Daghan gini siya mga pangutana, Brother Sok. Ato ibalik si Brother Eduardo. Kaning mga balaang Santos, Bradso. Kanina nga matay na magini sila, tuwaan na magini sa langit, kay mga balaan man eh. Makaluwas ba ni sa sala sa tao? Nga pahuman nimo pagsugid dito sa pare, di ba adto mo na ipasa dito, dahil i-forward sa Ginoo. Kaning mga balaang Santos ba? Pareha na Pedro, kay si Pedro ro, rumarabay gitugyan na Yahweh. Ikaduha pangutana, di ba ang Yahweh, tuwa ni Pedro, siya may gagunit? Palihog og tubag. Salamat kay Brad Edward sa imong maayong nga pangutana, pero ling Brother Ling, mangyo ko nga ayaw sa isulo ni Edward, daghan tiyo imong pangutana pod, pero ato sa angay-angay sa uban ba, labi nag mga igsoon nato, mga dili Katoliko nga gusto gyud mo antog silang katarungan. Ngatong tubag mao nga naa ba tay mabasa nga mga santos magaluwas na? 1 Corinto 9:22. Santos man ang isulti na San Pablo. Alang sa mga gamhanan o may kusog, uban ako kanila. Alang sa mga kabos, mga huyang, uban ako kanila. Aron maluwas ko ang uban kanila. Nagay pong San Pablo, maluwas ko ang uban kanila. O sa mga santos, magaluwas pinagi sa magamba, pagampo sa para kanato. O pagsunod sa paniingnan sa mga santos. Mao na ang pangutana magod ni Brad Edward nga masimba ba sa ning mga santos? Naa mas Biblia. Nga ningon ang Ginoo sa Exodus 21, "Ako mao ang Diyos ug walay lain. Dili ka mo magsimba og lain gawas kanako." Yang anong mosimba mo mos nga santos? Nga ang Diyos na may simbahon. Ang Diyos na mo ba simbahon sabing halata, labing hataas nga pagsimba. Asa mabasa? Salmos 96:4. Kay ang Diyos labing dako, kay ang Diyos mong labing gamhanan kanato, ihatag nato ang labing hataas nga pagsimba kaniya. The greatest worship we shall render upon God. Mao na gisulti sa Ginoo, pero naay pagsimba sa mga santos. Na, naay mabasa nga masimba sa mga santos na. Nas Pinadayag 3.9. Pinadayag 3.9. Nga dunay usa ka obispo sa Philadelphia. Kay labihan ka buutan, ilabihan ka mapobsanon, ilabihan ka mahinatagon, makidiyosnon. Way buling ug mansa sa sala siyang pagkalalaki. Buutan gyud, mapinobsanon gyud. Og ningon ang Dios, "Kamong naa sa sinagoga ni Satanas, panggula kamo diha ug simbaha kining obispo sa Philadelphia." Tiyo mo na, sugo gyud. That is a command. Sugo sa Ginoo. "Kamong naa sa sinagoga ni Satanas, panggula kamo diha." Duula siya. Kinsa man ning siya? Katong balaan ug buutan nga obispo, simbaha siya. Sila miluhod kaniya, misimba. Aron mo mahibaw nga ako nahigugma nining balaan nga obispo. So masimba ang nga balaan. Pero unsa nang matangas pagsimba nga nato veneration? Nga usa ka pagpasinungog sa ilang kabalaan. Og naanas balang kasulatan. Nga naa gyoy mabasa sa Biblia ato nang gibasa. Nya balik sa tani dungaling. Daghan salamat, Brother Sok, sa dili bata ato sa toy acknowledge sa atong mga kaigsunan nga naminaw karon pinagi sa text message na si Brother Pablito Pacanya diha sa Lawaan 3, naminaw ron sa atong payagan sa Kamaturan, ni Sister Lady Cabilona diha sa Linaw, Talisay City. May gabi kanatong tanan diha. Naminaw si Brother Rudy Monteroyo, naminaw sa Magaway, Talisay City, Cebu. Naila mangutana, Brother Sok, siya si Brother Rito, siya nila tugan kung unsa iyang relihiyon. Brother? Maayong gabi sa tanan, labi na kanimo, Brad Sok. Nakaano na lang ko mangutana. Magpahibaw lang ko kung unsay akong stance sa akong kinabuhi. Sa una, aktibo ako sa Catholic Charismatic, tapos naging Assembly of God, AG, tapos naging PCG, Pentecostal Church of God. Tapos wala na ko tuyo ang ako stand karon, dili na ko religionist, di po ko atheist. Nagtuo ko na Diyos. So, nanay ko puta na, eh, siya lang muna. Ako puta na mo ni, ang pagtuo ba, angayan bang i panudlo? O i-teach ba? Na, hatag na ko analogy, murag clue, example. Paralitan doon sa kabungtod lasang, nagtuo ko nga nay nagpuyo, ako bang itudlo ako pagtuo sa mga tao? Nay nagpuyo diha. Nagtuo ko nga nay nagpuyo diha. Okay, salamat. Salamat kay Brad Rito. Moadto ka sa kalasangan pagtudlo sa mga dili ingon nato. Bitaw. Dili na ko religionist. Sa ato pa wa na siya relihiyon si Brad Rito. Pero tuo ko Diyos. Matud Brad Rito. Og mo nang akong pangutana, Brad Sok, nga angay ba ko magpanudlo sa akong pagtuo? O na iyang pangutana. Ang primero, atong hinumduman kung wa tay relihiyon. Sa Sirach 35:18, nagingon ang Diyos, "Dugmukon ko ang tao nga way relihiyon." I will destroy a man who has no religion at all. Tiyan mo na. Brad Rito, bantayan na. Dugmukuno ng mga taong way relihiyon. Eh, siya doon na mo ko'y pagtuo. Well, that is the starting point of religion, our faith. Pero makaluwas pa sa taong pagtuo lamang? Naa sa Santiago 2, 13 ngadto 14 ngadto 24. Nga mingon Santiago, makapaluwas pa sa tao ang pagtuo lamang? Dili gayud. Ang tao maluwas kung iyang pagtuo ubanan niya sa buhat. Kay dunay duha ka klase ang pagtuo. Dunay pagtuo nga buhi, dunay tao nga patay, dunay pagtuo nga patay. Ang pagtuo nga patay mao to dunay pagtuo pero walay buhat. San Mateo 7:22 nga sunahan, "Sa adlaw sa paghukom, mangabot sila kanako nga nag-ingon, 'Ginoo, pasudla ko sa langit. Kay gihingan akong yawa pinagi sa imong ngalan. Ginoo, pasudla ko sa langit kay akong ipantampalan og giayong masakiton sa imong ngalan.'" Pero nganong nakaingon man si Jesus? "Palayo kamo kanako. Wa ko makaila kaninyo. Kamo mamumuhat og dautan." So, kung ang atong pagtuo, wa na to kuyugi sa may buhat, mamumuhat og dautan. Matod pa ni 1 Juan 2.4. 1 Juan 2.4. Ningon sa Juan, "Kung ang usa ka tawo dunay pagtuo pan walay buhat, bakakon kanang tawhana. Siya naglimbong siyang kaugalingon kay dunay pagtuo sa Dios apan way buhat." Ubanan gyud natog buhat. Ang pagtuo nga buhi, ubanan sa buhat. Ang pagtuo nga patay, di makaluwas. Sama sa lawas, kung biyaan sa espiritu mamatay, mao sa ang pagtuo way buhat patay. Wala nga, Brad. Inangga kong amigo. Dili ko religionist, Brad Rito. Ayaw nagkalimti. Katong way relihiyon, akong dugmukon. Doon na may relihiyon si Kristo. Matod pa sa Pablo, "Ako, siwa pa ko makabig, usa ko kamainiton sa tinuhuan sa akong ginikanan," Judaism. "Siwa pa ko makabig, mainiton ako sa tinuhuan sa akong ginikanan, ang tinuhuang Judaismo, ug akong gikukub ang relihiyon ng pundok ni Kristo, ug nakapatay pa gani kong usa. Apan karon nakaibaw ako nga siya ang Ginoo nga gipadaa sa Amahan, magluluwas, busa naan ako sa relihiyon ni Kristo." Oh, na may relihiyon ni Kristo. Iyang gibiyaan ang relihiyon nga Judaismo, Nitakli na siya sa relihiyon nga iya ni Kristo. Nga kaniadto giingon na sa Buhat 17:26, ang unang mga magtotoo ni Kristo ginganlan og mga unsa man, Kristohanon. Pero ang iglesia nga gitukod ni Kristo ginganlan og Iglesia Catholic. Sa Griko, Hemenon, Iglesia Catholistes, Iudaias kai Galilaias kai Samarias, irinin ikinin oikodomomene. Sabi ni siya na, ngadto pa ang Iglesia Catholic, Iglesia makailapon sa Judea, Galilea, Samaria, og nakabaton sila kalinaw with the presence of the Spirit of God. So na yung relihiyon. Santiago 1:26, na yung relihiyon. Ang relihiyon nga putli ug way buling nga makapahimuot sa Dios mao katong nagtabang sa mga kabus, mga ilong twapos, mga byuda nga way pagkaon ug nagamping sa siyang kinabuhi nga dili siya mahugawan sa buling sa kalibutan. Mao nang relihiyon nga makapahimuot sa Dios, mao nang relihiyon nga makaluwas. So doon ay relihiyon nga makaluwas. Kana mingon nga way relihiyon makaluwas, di na tinuod. Sirach 35:18, ang Dios mingon, "Dugmukon ko kadtong mga taong way relihiyon." Si San Pablo, usa ka mainitong membro sa Judaism, Yahweism, pero iyang namatikdan nga kanang simbahan og tinuohan ni Kristo ang iyang gigukod mao ay ang makaluwas niya. Busa gipiyaan niya ang tinuohang Judaismo ug nagpasakop na siya sa pundok ni Kristo. Asa mabasa? Galacia Kapitulo 1 versikulo 3 ilaho sa 20. Galacia Kapitulo 1 versikulo 3 ilaho sa versikulo 20. So dunay relihiyong makaluwas. Ay mo pagtuon niya ng ingon nga way relihiyong makaluwas. Unsa may tuyo pagani ni Kristo? Nganong ningon man si ang mga apostoles katong nalangit na? Pinadayag 14:12. Mao ning pailob sa mga santos kon mga balaan nga nagbaton sa pagtuman sa kasuguan sa Dios ug pagpabilin sa tinuhuan ni Kristo. Naa malagi. Matod pa sa Pinadayag 14:12 nga kini maong timaan sa among pagkasbalaan, ang pagtuman sa sugo sa Dios, pagpabilin sa pagtuo kung tinuohan ni Kristo. So, naagi tinuohan ni Kristo, pagtuo gud. Gitudlo ang pagtuo. Yeah, mubiya ta. Mingon ta nang wala ko anang ingon des brother dito. Moadto ko sa kabukiran kalasangan. Sa may walihan, walihan dito, brother dito, og way tao. Aw naa, kanang mga dili ingon nato. Basig magkakabig kag mga engkanto dito. Ito, brother dito, with due respect of your sincerity, that is my answer. Join as Paul happened to his life, that from very zealous to the religion of his parents, but he transferred to the religion of Christ. Og siya mingon nga ako makaluwas sa mga bala, sa mga kabos, mga makasasala, to ako. Sa mga dunahan, to ako. Aron maluwas ko ang uban kanila. Asa mabasa? 1 Corinto 9:22. Busa, nay mabasa, dili nga kiwido lang na to, uido lang na to, nay mabasa nga ang santos makaluwas, makatabang na to. Balik ta ni Brad Aling Bakalso. Daghang salamat, Brother Sok. Nga natay ka istorya nga atong migo diha nga anak ni Narciso Sayago, usa ka membro sa tinuhuan nga Four Square. Mo ni sila dili definite yun no unyas Domingo nga makigsabot ni Brother Sok nga dunay friendly debate. So atong gi-entertain niya ako sila giingnan nga ato sang iabot mo si Brother Sok haron ang tema nga inyong pagadebatihon inyong kasabutan nya natay mga rules and regulation sa debate niya, pero di ani definite schedule, pero may puruhan nga moanhi sila unyas Domingo kay makigsabot ni Brother Sok. Inig kahuman og sabot inig next Sunday, naa dayon ang abot sa duha ka payagay sa kamatuoran. Dinhi gyapon ya, madungog gyapon nato sa DYHP nga magsugod alas 6:30 sa gabi ug matapos sa alas 7:30 sa gabi. So nakaibaw na siya niya. Ang iyangan, Brother Sok, usa ka pintik, usa ka Four Square, si Narciso Sayago. So mao na iyang gipahibaw karon og mao say atong dawaton niya, ato ning atangan kay nindot ni nga atong paminawon kay inihay og matuod sa baruganan between the Four Square and the Roman Catholic. So si Edward, Brother Sok, sige pa man og pataas kamot, ato lang entertainon kay napa mo'y uban din ha. Wa naman. Kama, gari Brad. Niya si Brother George Ababam ni, wa naman tila ini mga tana dire. Kanina mo lang nabilin, siya ato lang ni naginuton. Ningon mo jud ka ganina, Brad Sok, nga niangkon mo ka nga ang kanta gid sa misa sa pinag-o kanobos Urumise protest na yung kanta sa Protestante. Karon ang canon 7, 749 niana gyud nga the Pope teach infallibly must be believed with the divine and Catholic faith. Yeah. The Holy Liturgy contains in the Catholic faith. The Holy Liturgy, the teaching of entire teaching of the Church contains in the Catholic faith. Karon ang pangutana nako, kanang bag-ong misa, Holy Liturgy ba Catholic faith na siya? Mao na ako pangutana, bro, joke lang. Salamat. Ako na nagibalik ka ganira, ako gyapon balik, balikon nga. In the Mass, the olden times, the times of the apostles, the times of the coming of some people who wanted to destroy the church, 17th century. Unya, hangtod karon, usa na misa. Ang lintungan ay sa misa, opertoryo, konsagrasyon, pagkalawat sa mahal nga lawas Ginoo. Yan sa bulukan nagpangandam, pinagi sa atong pag-awit, pagampo, paghinulsol, ug pagbasa sa mga sinuwat sa mga propeta o sa mga apostoles, dayon ang maayong balita ni Kristo. Sugo dayon ang opertoryo. That's the start of the Mass. Kanya kanang ingon nimo nga kining ang the church teaches really infallibly nga regarding the doctrine, the Catholic faith. Likewise, the Mass as liturgy of the Church. Mao ra gyapon. Nga kanang mga awit karon, bisag wa pay mo awit sa misa, misa gina. Pero di mo awit diha. Nga naandan yung tulumanon og awit sa misa ato nang mo gi isugod. Pero diha maguto yung mga higayon nga some groups of Catholics, we call them Catholic Charismatic. Ganahan sa sila sa mga kanta nga ang unod, pagdaig, paghimaya sa Diyos. Nila sang gisagop sa panahon silang prayer meeting, so ka panahon sa misa. Nothing wrong with that. Pero wa man kayo makita diha nga objectionable. Wa man tayo makita diha nga doctrine contrary to our dogmas. Kanta, awit. Gisunod sa mga Catholic Charismatic. Likewise, sunod na sa mga nindot nga awit nga ako sa nadunggan nga sung by non-Catholics. Wa man ay question na. Basta dili lang matters that really destroy the strength of our faith. Yan, dunglay nun na na. Punta na. So, niya may lain sa pangutana, Brother Sok. Oh, sarili pa rin. Si Brad Sayabok, no? Sa tinga na tuloy. Si Brad Sayabok sa Four Square, niya pumangko, niya pa ka, magsabot lang tandaan. Kay, oh, kay, aw nga anak ra. Di na to pugsun sunod, pag na to, mayroong magsabot ta. Basta nga, ang ako rin yung baruganan, mao nga, barug ko sa pagtulunan nga gitudlo sa Iglesia Katolika. Ug barug ka pagsupak, yes. Pero do not await nga mo balito ko mo himo kog mga sudden attack against your faith. No. Okay, that really violates my principle here. Pagpadayan, pagtudlo, pagtubag sa mga pangutana, pero dili ko gusto mo atake ninyo sa inyong ipagtuo. So, mao na ang akong prinsipyo diri. Sayon ra na. So, pili nila pagtulo ng Katoliko nga gituan yung iya siyawa, ako nang barugan, no? Ya, unya na lang kay unya po man siya magigsabot puhon sunod Domingo. Dugaling. Mao ni ang iya si brother o si Narciso Sayago, Sayago, Brother Sok, usa ka four square, pero iyang anak sad usa kini ka Living Word. So mao ni kuha nato karon kay sabot, so ato niya tangan sunod Domingo kung unsay angay nga akong giingnan nga maghimo og tema nga angay debatihon, kana sang tema nga madebate, kay na may tema nga dili angay debatihan. So, niya si Brother Baypre nga gusto sa mangutana. Brother Baypre. Salamat. Ang akong unang pangutana, Brad Sok, kung matubag maayo, kung dili maayo lang yapon. Kani bang atong tuig nga gisaulog, Brad Sok? Tuig ba kini sa pagsugod sa paghihap gikan ba sa pagkatawo sa atong Ginoo o sa pagkamatay na sa atong Ginoo? Kining gikan sa 1 hangtod sa 2024. Mao kani akong unang pangutana, Brad Sok. Nya ang akong ikaduhang pangutana, ang atong Ginoong Kristo namatay man, unya pirmi man magdebate diha, ang iya bang pagkamatay, ang iya bang pagka-Diyos, mo'y namatay? Kaya ato mang mabasa nga namatay si Hesus Kristo. Nya ang ikatulo na kong pangutana, Brad Sok, kani bang mga anghel matawag og persona? Ang mga anghel matawag ba og persona? Oo. Nya ang ikaapat, kaning Diyos, Espiritu Santo ug Diyos nga Anak, matawag bag persona kay Diyos man. Ang Diyos Espiritu man. Daghang salamat, Brad Sok. Padayag lang kog tubagan ni Brad Sok. Ang akong pangutana, Brad Sok, primero nga ang kaning atong tuig nga gisaulog gikan sa unang tuig hangtod sa 2024, nagikan ba kini sa after death sa atong Ginoo ug sa pagkatao ba ni sa atong Ginoo? Kung natay kasayuran ani, pwede matubag ug dili okay ra sad. Daghang salamat, Brad Sok. Pray, pray, Brad Sok. Pray, pray. By breath. By breath, ginhawa gid mayo. Ang atong tubag nining unang pangutana nga kining atong tuig karon 2024, gibase ni sa anno 1 anno Domini, 1 AD. Kanang AD, a anno ya, Domini, Lord, year of the Lord, the year of Jesus Christ started. Pag ihap og uno diha masugod ang atong ihap, pero ang pagkatao, pero kanang inganlan nato og kalendaryo nato uno, doon ni usab sa kalendaryo si Dionysius Exiguus. Kanimo siya kalendaryo uno, pero ang edad ni Kristo 4 anyos na. Usa atrasado siya og 4 years. So karon sa kalendaryo ni Dionysius Exiguus, ang ato ron tuig 2000 pa, 2020, dili 24, kay natrasado man siya upat ka tuig. Mao na si Dionysius Exiguus. Unya, sugod tag uno, pagkatao ni Kristo, hangtod karon gikan na sa pagkatao ni Kristo. Mind this. Hinumdumi siya ni, there were thousands of years, wa pa matao si Kristo. Doon na kalibuan katuig, maybe millions of years. So, wa pa matao si Kristo. So, dili tamingon nga, kanang 2024, mo na edad sa kalibutan. Kay doon na may nangage, nga libo kalibuan, tingali milyon ka mga tuig nilabay, wa pa'y kalendaryo. So, mao na ang atong kasulti sa primerong pangutana. Kaduhang pangutana, nga, yes, nga ang pagkamatay ni Kristo, unsa may namatay diya ni Kristo. Nanumdum ba mo sa panahon sa Santo Niño nga kanunay gibasa ang libro ni Isaias, uluhan 9 tudling Isaias? Alang kanato sa kabata gihatag, ang kagamhanan igatungtong siya nga baga, paganganlan siya magtatambag, paganganlan siya gamhanan, paganganlan siya Diyos, og siya paganganlan og Amahan nga walay katapusan. Kinsa maning bata ang gisgutan? Ang atong Ginoong Kristo. Nga siya tawgon og Diyos. Ug di mo ingong Ginoong tawagan ikaw dili na tinuod. Kuano na kanang ino na to, tinuod lang pero di na tinuod. No. Nasa Isaiah 5:20 ningon Ginoo, ug mingon ko kana kahayag, kahayag na. Ug mingon ko kana kangitngit, kangitngit na. So ang akong isulti tinuod. So tinuod niyang isulti nga si Kristo, Diyos. Unsa pa? Amahan nga walay katapusan. Duna ba'y pagkamao nga walay katapusan nga matapos? O kung duna, dili na na Amahan nga walay katapusan, kay matapos man ay. Mao nga si Kristo sa pagbuot sa Diyos nga Amahan, isuod sa tiyan sa Mahal nga Birhen sa lalang sa Espiritu Santo, o gipanganak ni Maria, Diyos ug tao nga matuod. Ang pagka-Diyos ni Kristo gipanganak sa Amahan sukad sa walay sinugdan ug walay katapusan. Pero ang pagkatao ni Kristo gipanganak ni Santa Maria. Pero persona man iyang gipanganak. One person. One person, Christ, one person who has two natures. What are the two natures of Christ? Being God and being man. O sa pagkamatay niya, namatay niya ang pagkatao. O iyang pagka-Diyos dili mamatay. Nga naman, Amahan nga walay katapusan. Ug namatay iyang pagka-Diyos diya sa kamatayon diya sa krus, o namakak na ng Biblia. Saan iyang pagkaamahan nga walay katapusan nga namatay man? Nga namatay niya, mao iyang pagkatao. Naa ba sa Biblia? Na, 1 Pedro 3:18. Nga ningon si San Pedro, si Kristo namatay siyang tawhanon nga kinaiya. Pero buhi sa Espiritu. Busang namatay ni Kristo diya sa krus, iyang tawhanon nga kinaiya. Wa maapil niyang pagka-Diyos. Wa san maapil ang iyang divine person. Tanawa ang Fundamentals Catholic Dogma, page 36. The Father, the Son, the Holy Spirit are three persons. And each person, the Father, the Son, the Holy Spirit, are immortal. The person of Christ is God. The person of Christ is eternal. No beginning and no end. Unsa kuno ng persona ni Kristo? Diyos. Way sinugdanan, way katapusan. Mao nang dili mamatay. Naa na sa Biblia na. Oh, bago pa na kung gisgutan ng Isaias 9:6. Ug mingon usab si San Juan diya sa San Juan 12:34. Naibaw kita nga ang Kristo dili mamatay. Kinsa ba ning anak sa tao nga namatay? Mao na. Ang iyang pagkatao ni Kristo mo'y namatay. Pero ang iyang pagka-Diyos di mamatay. Warang klaro ang gipanultis mga obispo, usa na niya na, mao ang Decree, page 41. Imprimatur. Socrates, Archbishop Villegas. When Christ died on the cross, He submitted His body to death, but not His being God. Nga si Kristo sa pagtubos kanato, gitugyan niya ang iyang lawas sa kamatayon, kay dili man mamatay ang iyang pagka-Diyos. Di mamatay ang iyang pagka-Diyos. Mao na atong tubag sa pangutana sumala sa Biblia. Sumala sa dogma, kung ta sa dogma na sa Teaching of the Catholic Church, page 168. The divinity of Christ unimpaired, though He suffered real death on His body, but His being God unimpaired. Sa may Benesiana, ang pagka-Diyos, si Kristo isip Diyos, dili mamatay. Niantos siya, mitilaw sa tinuod nga kasakit ug kamatayon, siyang lawas. Pero dili siya pagka-Diyos. Dugma na. Page 168 sa Teaching of the Catholic Church. Niya ang anghel mga persona ba? O unsa man ang persona? Unsa may makapersona sa persona? Ang kabaw, ang leon, ang dagko kay mananap, dinosaur, man pareha. Persona ba na? Dili na persona. Kay ang persona dunay sa labutan o kabubuton nga gawas na. Wa may salabutan ning mananap, wa man nila kailagon sa ibayang dautan. Wa man sila free will. So, ang anghel, persona. Ang Diyos, persona. Nasa kini Job 18:13. Gan, madawat basab ninyo ang persona sa Amahan? Oh, persona ang Amahan, persona ang Anak, persona ang Espiritu Santo. Ang tao, persona. Pero dili tanang persona tao. Kaya nga anghel, persona na, pero dili tao. Oh, so mao na ang atong nasayran sa Balaang Kasulatan. Nga sa libro sa Job 13, nagingon nga ang tao angay mausap makadawat sa persona sa Amahan. So, the Father is person. The Son is person. The Holy Spirit is person. Di modo, mao na nga persona ang Amahan, persona ang Anak. Mao na nga natong tres personas, three persons in one divine nature being God. Ingon diha nga kung patyo nimo ang usa, patay ang tanan. Kung patyo nato lugar ang Dios nga si Kristo, hindi man na mamatay, kung mamatay na, mapil kamatay ang Amahan. Kung unsa may katarungan, unsa may mitabo, kung mamatay ang Dios. Naa sa Job 34, versikulo 14 ngadto 15, kung ugaling mamatay ang Dios, patay tang tanan. Ang mga langgam, ang mga isda, ang mga mananap, ang tao, patay nga tanan. Kaya nga itong kinabuhi, nagakabyon sa Dios. Naa sa Buhat 17:28. Atong kinabuhi, nagakabyon sa Dios. Busa mamatay ang Dios, patay tang tanan. Okay, so mao na atong tubag sa pangutana sa atong pinanggang igsoon. Una pa ni, sa ni? Anghel persona, Dios, o Holy per, mao na dana na atong tubag nato sa pangutana ni atong brother. Oh, by free, by free. Salamat kay by free. Balik ta ni Brother Aling Bagalso. Oh, mga dahil mo dahil kayong salamat, Brad Sok, sa iyong pagtubag at maraming salamat sa Brad Aling. Daghang salamat sa tanan nga naminaw karon. Napupos naman ang oras nga gihatag sa DYHP, Brother Sok. So ato lang kuha unay mo panapos nga mensahe alang sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Wala man ta makaandam og tema karon. Mao na nga na open forum ta, nindot kay mga pangutana. Pasalamat ko sa mga nangutana. Gikan ni Glenn ug uban pa hangtod karon by free. Nya salamat kay ko. Mao na nga wa tay discussion og oh, kaning friendly debate, mao na nga pulihan na to open forum. Pero karong puhon sa umabot nga Domingo puhon kung maandam na sila si Brad Siabok, iyang papaba sa sila may nag-challenge, open ko sa topic, what topic to be discussed, to be debated. Mao na nya, salamat sa tanan, atong pinangga kayong manager, si Attorney Rafael Fernandez Banyok buutan maligdong, a very brilliant radio media commentator, og sa ato sa maligdong buutan nga mayor sa siyudad Sugbo, Mike Rama, sa daghan kay mga proyekto niya pagkatahom sa daghan mga dapit sa akong yato sa Pilipinas, pero di bintahan ang atong Plaza Independencia, katahom sa mga palibot, limpyo niya, dunay guard kanunay nga magbantay sa kalinaw niya, mga lights perti niduta. So Mayor Rama Mike og sa imong vice mayor, mga councilors, greetings to you and our gratitude to you. Salamat mi nga imo may dawat dinhi sa patag Domingo puhon, kada Domingo. Ya kaninyong naminaw sa gawas, sa radyo, sa Facebook o karong niya sa dinhi in person, salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin nato, ato ning tapuson sa hamubo nga pagampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, salamat sa imong gugma kanamo. Salamat sa imong kayo. Salamat sa imong pagdanag kanamo sa pagpaambit sa atong mga igsuon may tungod sa kaluwasan. O usab sa panabang ni Santa Maria Birhen. Amen. Akong greeting diay ni Brad Sulpicio Sulping Alqueri, iyang kapikas diya sa San Fernando sa South, siyang matinabangon nga paghalag sa mga religious activities. Salamat kay Brad Sulping. Unya, salamat sa ta sa atong mga amigos, Brad Julius Lawas, Monsignor Alfredo Romanelios, Father Medida, Father Villar. Salamat kayo mga pare sa San Fernando, Cebu. O sa tanan nato mga igsuon nga di nato maganlan, salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin nato atong yugbo sa mayong pa Pagbuda ni Dan Kugtas nga atong non-bias moderator, pero maron tayo debate. Niya niya si Dungaling organizer nga ligdong buutan nga mo'y nagdagyon ini nga atong mga kaymanan sound system ug si Brad Julius Piloto. Salamat ta sa kaligdong buutan kayong engineers nga nitabang nato. Kanyong tanan, salamat. Tagbo ta pohon ning atong tulumanon ang atong pahayagan sa kamatuoran, DYHP RMN Tatak Cebu. Ang Diyos magapanalangin kanato. Amen. Salamat kayo.